Magpailayla sa atod ko. Ako si Risa Enriquez nga since na natukod jud nga simbahan usa jud ko ka 70 Adventist diri pero sa kadto nang day nako pag kuan na kanang paglakaw na nako nang ni abroad ko hapit na mag 3 years. So wala na ko nakakuan, wala na ko nakasimba, pero ang akong pamilya diri nagpadayon gihapon sila bisan sa kanginabuhi, pero nagpadayon gihapon sila og usa pa pasalamat jud ko sa mga 70 Adventist labi na sa Puting Bato sa church o sa uban pa nga 70 Adventist or sa labi na kay Sir James nga usapod nga nakapadasig og nakahatag og kanang maayong kuan diri asa dapit sa Luso nga murag usapod siya nga nakahatag jud og usaban pud sa mga uban namo diri ang mga kasilinganan namo labi na sa akong mga igagaw uyo anako natingala gani ko sa dito ko sa Saudi makakita ako sa kanang sa mga video ninyo diri mga picture ninyo diri ang mga himo usahay mo hilak na lang jud ko makaingon na jud ko nga kadugay pa nako makauli kay gusto na jud ko makasimba labi na makita na nako nga akong bana nagsimba na gyud siya. So katong time nga naapa ko diri sige yun sa iya nga kana ang magsimba ta kay kuan lagi niya di man jud siya. So kadto nga time nga wala ako pero pa kanang nangalagad jud siya sa Ginoo nga mo nang pasalamat jud kog dako sa inyo nga wala jud mi ninyo talikdi nga nagpadayon gihapon mo or labi na sa nakita na ako nga basta dako nagyug kausaban ang diri sa Luso nga simbahan ug maura to daghang salamat jud sa inyo.